Giling isab isusi na ang takilid ta dagat Galilea. Sikat tama na mga itaw giling kikanan daw patudloan din dananan. Na natapos ni Jesus ta pagtudlo, gapanaw kanini daw nakita din isya na manugsukot ta buwis na ngaran din Levi na bata Alfeo. Kamungko Levi na ang tabayaran ta buwis. Gambay isusi kikanan. Muyog ka kayakan, agad kaon isyaman ta ako ng mga tinudloan. Pag-ambay Jesus, katindag dayon Levi daw muyog. Na isusi gakaan ang tabalay Levi, iya naman tinudloan gakaan dumaki kanan. Gakaan man dumaki danan Jesus, tama ng mga manugsukot ta buwis, daw makasasala ng mga itaw, taktama ng mga itaw na ilingtan gakuyok kikanan. May mga manugtudlo ta mga sinulat Moises na membro man ta grupo ta mga presiyo nakakita na isusi gakaan duma ta mga manugsukot ta buwis, daw makasasala ng mga itaw. Kainsa dananan ta mga tinudloan Jesus. Manot gakaan kananan, duma ta mga manugsukot ta buwis, daw makasasala ng mga itaw. Mga itaw na miyad ira na lawa, ula ga kinanglan ta doktor. Pero, mga itawan na may masakit, danon ga kinanglan ta doktor. Nya na ula agiling di, para manggat ta mga itaw na salig danon na matarang danonan. Giling adi, para manggat ta mga itaw na makasasala agad magsunod danonan kayaken.